Hello mga bro. Magnaon sa tagmunggos bro. Gamunggos ko bro. Nasubakan sa baboy sa bro. Nasubak sa baboy oh. Dalaga bola. Ngayon na lang mga musta. Bahog. Bahog ta. Dami kay munggos oy. Sakit sa tuhod ani. Subak. Naibihon diri oh. Napaibihon. Ang munggos ba? Ibutangan mo kanang kamunggay o kanang kabasa. Lami kayo. Na, mama house. Yes, look here. No, I want mama. Wala ki. Dire wala dito. Kung apo, doon tayo. Kung apo. Hinta si mama. Ini lagi bro. Balas sakit arthritis, lami kay munggos. Kung nga po, magtabian kayo, para buyag. Makan. Mga bro, tingnan ko kutob kay busog na ko. Ako na lang tiwason. Bye-bye mga bro. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.